Duha ang kulang nga kandidato sa pagkakonsihal, mga kandidato sa pagkakonsihal sa grupo sa Abante. Kulang silang duha. Tungod, kulang na silang isadaan, namatay pagyud ang usapa. Yang mao ang komentarista, usa sa mga pinagkakaraang announcer, radio announcer sa atong syudad o sa probinsya. Ang pagkamatay ni Beng Altamera Sumatra o mas nailhang Ati Beng, kini para sa ako, dili ko musulti nga gaba kay never gyud mo nakadungog sa kuha nga naat nay nga matay nga mga kaubanan nato sa buhat, nga mga kauban nato sa buhat pero kontra nato sa pagtuo, kontra nato sa baruganan, o kontra o dili makaparehas sa prinsipyo. Nay nga matay pero bisag usa, wa mo makadungog nako nga ningong ko gaba o karma. Although mutuo ko gaba, although mutuo ko karma, pero never ko nagsulti ana nga kanang ilang kamatayon is gaba o karma. Wa ko mag-ingon ana. Isa may nangamatay, daghan oy sila si Marlan, no? Si aning isa pa tong mga sila Hapa, napato si Alas, mga kusog kay magbugal-bugal sa ato, kusog kayo mangantyaw, kusog kay mamatikos, no? Nangamatay sila, patay sa sakit, tipusil, pareha ni Dondon Dinoy. Wala ko mag-ingon nga gaba o karma. Wala ko mag-ingon ana. Karon kang Ati Beng, wa ko magsulti nga gaba o karma. Balo mangyud ta nga kana si Ati Beng, ikan pa sa una, ihimo na yun ang sumsuman niya ang pagpangatake sa mga kagases. Para na ko, no, isip bukador may tawag ani bukador, isip tigpamaba. Wala gyud problema kung naay Ati Beng. Bahalag sige pangatake na din ha. Kung naay angay tubagon, di atong tubagon. Ha? Diba? Pero pag abot na gani anang kamatayon ay ibang usapan na yan. Ang kinabuhi, importante, labaw sa tanan. Walay gusto sa nahitabo. Pero kung pagbuot na gani na sa ato ang labaw nga makagagahom nga mao'y tag-iya ning atong kinabuhi, kay kini ato ramang hinuwaman, kisa man ta para magbuot. Walay gusto sa nahitabo. Ambot lang siguro katong uban gusto. Pero ako, personally, kisa ko'y ganahan anak ang kinabuhi, labaw sa tanan. Ang nahitabo kang Ati Beng, pwede na mahitabo nako o pwede mahitabo sa matag usa ka natong tanan. Kisa may ganahan anak. O para nako kung naa siya magpadayon anang iyang pagsigig pangatake, unaanad naman ta anak, di ba? Uy, problema na. Pero ang iyang kamatayon mga higala, dili ko magsulti nga usa ka karma o usa ka gaba. Although mutuo tag karma o gaba. Kini ako alang ni. Ang last nga gibanatan ni Ati Beng sa iyang programa, mao ang kadtong ako ang gibalita, gipagawas nako sa social media nga diskurso ni Vice Governor Jan Tracy Cagas dito sa Kugon atol sa pag-release sa ilahan 300,000 nga ayuda para sa mga barangay functionary sa barangay Kugon. Nga kundiin ni adto si Vice Governor Jan Tracy Cagas og namulong. Ang iyang ipamulong dito, iyahang giauhag
ang mga taga Davao del Sur nga ang atong suportaan ang tinuod niya taga Davao del Sur. Gipahibalo po dito ni Vice Governor Jan Trasicagas kung unsay posible o unsay nahitabo sa dagan sa politika karon 2022 sa atong lalawigan. So maunay gikuha ag base ni Anhe Atibeng. Gibanata ni agtaman si Attorney Jan Trasicagas. Maunay iyang gitapik katapusan niyang gibanatan bag-o siya na ospital. Iya yun ang giadlaw-adlaw. Siguro mga wala raguroy simana, no? Sige siyang pangatake ni Attorney Jan Trasicagas. Hangtod, nahilom na lang ang iyang programa kay di ay nabalitaan na to nga na-admit siya na ospital. Sakit niya, wako kabalo. Coincidence sa siguro ni ang akong kuan, akong isulti, kaysa iya sige pangatake kan Jan Trasicagas, namatay po si Beng atol sa adlaw mismo sa birthday ni Attorney Jan Trasicagas. No? Kuyaw kayo, no? Adlaw-adlaw atake si Attorney Jan Trasicagas, nahilom kay nagkasakit, pila ka adlaw wa ka programa kay nasa ospital. Naabot ang birthday ni Attorney Jan Trasicagas atong November 13, maupod ang adlaw sa pagkamatay ni Ate Beng sa birthday mismo ni Attorney Jan Trasicagas. Matod pa sa kong source, mga alas 2. Alas 2 daw sa kadlawon sa pizza 13 sa Nobyembre, birthday ni Attorney Jan Trasicagas. Pero again, ako lang natunong lang ba na timing kung isa tong iyahang ginabanatan taman-taman, namatay siya sa adlaw sa puno sa kalipay, pagmaya ni Attorney Jan Trasicagas kay another gift of life na po ang gihatag sa Ginoo sa iyaha kay iyaha mang birthday, mao po'y adlaw sa kasubo o kasubanan ni Ate Beng o sa pamilya kay gikuha na ang iyang inulamang kinabuhi. Sa ako sa akong program, moingon ko nga rest in peace kang Ate Beng. No? Wala na gyud Ate Beng. Wala na katong mga nakatubagay na to sa kahanginan, inatakihay sa kahanginan, wala na sila. No, wala na Marlan, wala na Ate Beng, wala na Dondon Dinoy, uban pa, sila Hapa, sila Alas, sila, isa pa to, basig mali nung kung mention din si Jingjing. Wala na, no? Dons? Jingjing Panugadya? Wala na po, no? Wala na. Oh. Daghan. So, rest in peace sa atong mga kaubanan, mga tingog sa kahanginan sa atong syudad sa Digos o sa lalawigan sa Davao del Sur.